everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Magpailan ako nga mao si Draco. Iyagyag ko na ang matuod kong pagkatao. Human ko kini ikatug ani Judia. Mao ba, Tomas? Gipamulong ko na ang angay mong buhaton. Mao na kini ang hustong panahon nga ang kanhing bangis ug salbahis nga leader sa kulto nga Antikristo nga itong karaang panahon. Human sa iyang kamatayon, niya padiay sa kalibutan aron bayran ng kasalanan ug limpyuhan ng kalag gikan sa kahugaw pinaagi sa pagpapas na sa tunglo sa kamatayon. Nahibaw ko nga nagkasabot ka kaayo, Draco. Og sa kanunay, naakuban ka nimo. Dili mo lang ako makita, o dili mo lang ako ikasulti sa matag karunugon niya. Apan sa higayon, nga naa ka naon niya sa kalisdanan. Moabot ko, magpakita ko, aron luwason ka, Draco. Gikinahanglan ko ikaw. Biya na diha sa dapit ngay mo naabtan. Bisan pabawag ako nang ipadayon ang pagpangita sa imong gipapangita na ako agaon? Doon na kita'y laing gimbuhaton. Importante kayo kini. Ala ikaw sige. Ikaw ang mag-igo agaon. Sugdanan na to ang dugay ko ng plano. Ang mga bahandi nga gusto kong angkunon. Ha? Unsa to agaon? Mga bahandi? Mga bahandi. Treasures. Ikaw ang akong napili. Aron, may mamahimo kong katimbang sa ipahigayon nga treasure hunting operation. Gusto ko magkabati ka man, Rosaura. Inigbasa na ko sa nang anib sa libro nga naghubit sa kasaysayan sa una kong kaapuhan, nga mao si Draco. Ang giisip ni labing bangis nga tao sa kasaysayan. Nasige inday Brina. Kay makausabaya ni Ana. Namulong kadto si Sira dito. Nga mga bangis kuno usab ug kaliwat ang mga Garces. Ang idiuhag katigulangan ba inday Brina? Dili mga dautan ang mga saligsig sa kaliwat ni Lolo Draco manang. Mao ni ako nasayran. Og mabasa ka na nining libro ha. Oh, siyalan ba di ay? Ay nagaingon magud kadto siya ba nga nakabati kuno siya nga ang mga kaliwat kuno ni Draco mga maldito ug mga bagis. Nasayop siya nabati. Tungod kay suma pa sa isuwat na sa kasaysayan. Nga human mapatay ni Samuel Venefuerte si Draco. Pipila si mga kaptangan ni ini dito na kang Samuel. Og si Samuel, mao ang ilang unang apuhan. Dito ko na magsugod ang pagkausab ni Samuel. Nahimo kini ako. Og hangtod ang mga kaliwatan ni ini, mga dautan. Og hangtod ang kaliwat sa mga Venefuerte. Hangtod karong panahon na, salbahis og dautan. Oh, siyalan gudi ay. Clarification lang man ang Rosaura. Paminaw. Kaya akong basahon ang first chapter nining libro nga na-finalize sa pagsuwat niyan hing Lolo Seriaco. Kinutlo gikan sa nahipos nga magkasayuran, gikan sa matag namo ka magkatigwangan. Na sige inday Brina. Mamati ako day. Sikat og inila kayo si Draco ni adtong iyang panahon. Tungod kay usa man siya ka leader sa usa ka kulto. Sa usa ka kultong sungayan kon Antikristo.
Ako ang inyong halangdon og talahuron nga supremo. Si Draco. Isipa og ilha ko ninyo nga labaw kay ni bisan kinsa. Kaya naghatag kanako og abilidad ug ang naghatag kanako og abiso alang sa umaabot nga paghari sa labing gamhanan nga Dios sa mga Dios. Mao man ang labong gamhanan. Ug ka Wayline! Mao ang gamhanan nga si Luciferos! Og matag pagtakdol sa buwan, muhimo siyang paghalan. Usa ka birhen nga babae ang iyang pahimuslan at tubangan sa altar. Diin na ang ribulto nga sungayan, og inalirungan sila sa daghang mga disipulos, mga sumusunod, og magtutuo sa kultong Antikristo. Luciferos, Diyos sa mga Diyos! Aniya kami atubangan sa imong halangdon kaayo nga ribulto. Niya nang mapagarbuhon mo kaayong altar. Dawata ang paghalad sa unod. Dugo, lawas o kinabuhi sa usa ka babay nga birhen. Aron ikahimuot mo. Mao kadto ni Hisuwat. Gilakbit saysay kong mga panghitabo. Kinutlo sa first chapter nining libro sa kasaysayan, sa karaang kulto nga sungayan, kun Antikristo man ang Rosaura. Uy, mao ba di ay Inday Brina? Mao kanya manang. Naghulagway sa kabangis og kalampingasan sa among unang apuhan nga si Draco, ang nangu sa kulto. Unya, unsa pa gyud Inday Brina, ha? Mukutlo na sa taglaing chapter, gikan ini maong libro man ang Rosaura. Kaya di naman sad mahimo nga abanero na kini pagbasa. Gikan gyud sa primero, page by page. Mao ba? Arita. Mukutlo ta ni ining chapter 11. Quote-unquote lang gihapon tagi kan ni maong libro man ang Rosaura. Nahala, sige Inday. Kay gusto sab kong mahibaw ni adto nga putuha gyud. Ngang ilang mga kaliwatang mga beneferte di ay ang nagpakadautan human sa kamatayon ni Draco. Og dili ang kaliwat ninyong mga Garces. Okay, paminaw mo lang. Si Samuel, ngayon tuong kamot, o pangabaga, mo'y bugtong nasayod sa mga sekreto ni Draco. Kunan saon, aron nga siya mabuntog sa iyang mga kaaway. Kunan saon nga siya, mamatay, luyo sa iyang talagsaong gasa sa impyernohanong gahom, nga mao ang pagkaway kamatayong tao. Kuhaa ang hait mo kaayong samuray gikan sa sakuban ni Ana, Samuel. Talahuron nga supremo. Ako nga imong supremo. Mo'y nagmando kanimo. Akong ulipon. Pero talahuron, ayaw ko suway og sama niini. Og sigensa ka! Aron mo supak sa akong gustong hitabo. Dumana ang mando ko! Sige. Sige. Itigbas sa akong liog. Hala no, Inday Brina. Wala gayud siya madutli ni adto. Mao ka na manang. O gunya. Ang abilidad ug gahom nga gasa sa impyerno kanako. Inyo samning maangkon inig-abot sa panahon nga maghari na ning kalibutan ang Diyos sa mga Diyos nga naghari karon sa impyerno. Wa na ko laing yukbuan. Akong talahuron.
ikaw lang. Ug wa na ko laing simbahon. Siya lang. Kanang ribultong sungayan nga naa sa altar nining templo. Bulahan ka, Samuel. Ug bulahan usab ang mga sumusunod nga way pagkausab ug way pagkaluya sa ilang pagtuo. Nakita ko na ang dalan sa kamatuoran ug ang paraiso sa kaluwasan akong talahuron. Ug kana mao ang atong pagtuo, ang atong kulto ug relihiyon. Bukanon ta sa hinahinay nga paagi ang Kristyanismong pagtuo aron maoy ibayaw ang Satanismo. Ug ikaw, bulahan ka, Samuel. Bulahan ka. Kay kanimo gisalig ko ang tanan. Unsay buot mo ipasabot akong talahuron? Lakip ang sikreto kung unsaon nga ako mamatay. Isulti ko nimo. Talahuron Supremo. Mas misalig ako kanimo nga akong tuong kamot. Labaw kay ni Elisar nga maoy wakong kamot, Samuel. Oy, Niadtong tungura. Nibisa sa unahuna lang sa among unang apuhan. Wa gid ang pagduda. Nga luiban ba day siya ni Samuel? O sa unya kaadlaw ni Ana? hala no? Mupaklang sa tagdaghang mga pahina manang. Nasige day. Arita sa chapter 30. Nga giuluhan og ang katapusang ritual sa paghalad ug ang pagluib sa sinaligang disipulo. Salanday. Uy, unsa naman sabna siya Inday Brenda? Unsa may mensahe ni anang maong chapter diha sa libro sa karaag kasaysayan? Niya din masuwat manang ang katapusang paghalad sa usa ka birhen, sa usa ka babae, o gibabagan mismo sa pangabagan ni Draco nga mao si Samuel. Hala no? Mao ba di ay Inday Brenda? Mao kina manang. Suma pa din sa nasuwat ning libro. Ang maong babae hinigugma ni Samuel. Ginganlan siya og Lidula. Dili ka makiangayon talahuron Supremo. Ang tanan gihimo kung patas ug angay. Gimahal ko si Lijula. Gihigugma ko siya. Ang dako na ko respeto sa pagkababay o hinungdan ko nga hantod karon berhin pa siya. Tungod kay unya ko na siya hilabti human sa among kasal. Gisukod ning tungura ang imong kamatinud-anon sa pagtuo. Pinaagi ning masakit nga kamatuuran, Samuel. Sa unsang paagi kininahimong patas ug angay. Ayaw kwestiona ang kabubuton sa atong agawong gamhanan, Samuel. Talahuron Supremo dako. Gipangayo sa kahigayunan nga ang imong gimahal nga babae mao'y himuong halad sa pagtakdol unya sa buwan. Ang maanyag nga si Lidula. Libisan sa unahuna. Wa ko'y planong luiban ang kulto nga imong gipangamahanan. Talahurong Supremong dako. Pero di sab ko magatugot nga ako mo'y mahug nga biktima sa kulto nga kung gitahod o gisimba. Dito na magsugod ang kabuak-buak ang gipangamahan ng kulto sa bangis ug lampingasang si Draco. Mao ba day Brenda? O manang Rosaura. Mitumaw ang faction sud mismo sa maong templo. Og si Samuel uban sa iya mga dumadapig. Sa hilom, desidido nang moalsa. Desidido nang magkikaway batok sa kulto ug ang Draco gid mismo.
Na sige, tiwasa og basa Inday Brina kay ganahan ako may unsay nahitabo human ni adto. Sige. Arito sa mga pahina ni Mount Chapter manang. Taliwa sa gipahigayong ritual sa paghalan. Din katunga na lang sa mga sumusunod mo inanambong. Gipadayon gihapon kini ni Draco. Diha na siya sa tunga-tunga sa maong paghalan. Og way panimuot ni higayuna nga naghigdas halapad nga lamisang marmol nga halaranan si Lidula. Hubo ang kalawasan. Oy, hala no. Mao ba di ay Inday Brina? Miabot ang pundok nila ni Samuel o giluwas si Lidula. Nahitabo ang panagsangka. Hangtod nga sa panagatubang nila ni Samuel o ni Draco. Malaumon si Draco nga mabuntog sila si Samuel. Pero ang wa niya huna-huna nga mas matan pa atong higayuna kay kaniya ang kaaway nga makausa ni Ana nahimo niyang pangabaga si Samuel Venafuerte. Hala, oy. Hala, mao ba di ay day? Nalimot siya nga ang gikaharo nga kaaway mao ang bugtong tao nga mo'y naghupot sa sikreto. Kudun saon nga siya mamatay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.